Sunshine FM, kituyo pagmuna aron pagpahibalo sa katauhan nga ang Diyos na tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili mo biya, talikod kanato. Busa, kinausab na istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Tingin lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandik kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balahan kasulatan kanang butang may katapusan. Ngayong butang sa tanan igsoon, mahanaw na po sa tanan sa buhi na to ka Dios nga mo'y naghatag ako lain na panahon, lain usab nga kinabuhi nga iya ka ipiyan o gihatag kaniya ini nga mga tagna. Ang butang usab sa tanan karon nga mga kahigalaan, mga follower o listener sa Sign FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog ni nga mao kadapit mga pinaka. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nag-WhatsApp sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. O sa ato nga nagasunod ining ato nga programa even sa laing mga nasod sa tanan nga mga OFW na nanarbaho sa laing mga nasod mga pinaka. Salamat sa Ginoo sa pagpanausap karon nga miwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Kami na sa kinabuhi ni Brother adunay bigwas karon mga kaigsunan isunod sa mga programa si Brother Oliver ilang Nuna. Good morning Brad, shout out sa tanan nga Villanuna family nga nag-watch karon sa ato nga programa. Pwede mo maka-comments kung nasa mo nagasugad sa inyo nga pag-watch karon sa ato nga programa. Ini nga sa iyo nga kabutagon gikan kayo diri sa Sign FM 95. Salamat usab sa ato nga igsoon sa buhay na ito nga Diyos sa kinabuhi ni Sir Marvin Poson from diya sa Manhuyon mga kaigsunan, diya sa Tupas Manhuyon Negros Oriental. Doon siya iminsahe mga kaigsunan. Good morning bro, good morning usap ka ni mo diya Sir Mark Poson gikan kayo sa Tupas Manhuyon Negros Oriental nga na lantaw sa ato nga Facebook Live ini nga dapit sa kabut. Bisan pa man sa ato nga station manager from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu City. Ang tanong na usap nato nga madungog ini nga mao nga dapit mga pinangga. Namo nga mga listener o mga follower sa Sign FM. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon from Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu City. May buntag sa kanimo diha Pastor Gideon. O sa tibok nimo nga panimalay Pastor Rasil o sa inyo mga duha ka mga anak si Dodong David Yon o Dodong Asa. O sa imo mga ugangan o sa imo mga bayaw sa tanan nga anaa karon sa dapit
sa barangay Kalugtugan, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Cebu, Malabuyo, Cebu City. Na siya mensahe mga kaigsunan, maayong buntag sa tanan nga mga Kristohan. Wow. May buntag sa tanan nga mga nangalagad sa Ginoo. Ilabi na sa tibok na kong panimalay, nining mao nga dapit nga kanunay natong ikauban sa tulo na po ka mga anak, sa mga kinamagulangan, sa akong ikaduha o ikatulo, sa akong ugangan nga si Papa Oswald Agap, kanunay usab nga nagatiman ining mao nga dapit o sa tanan nato makaigsunan dinhi sa Balok o sa dapit sa Pilipigan, headed by Pastora April May Akapturan. Pasalamatan ang Ginoo adlaw karon nga Domingo pinsa 24 sa Marso. Ang dalaygon ng Dios sa way katapusan mga kaigsunan. Sa ngalan sa labing alagdon nga Dios o sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager nga nagpasusab karon ini nga mga tagna, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato nga General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasaon. Ni ano sa bang inyong nga ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugon sa kahanginan, alang sa pagpaambit sa mga minsay sa Ginoo nga mo ay pinaka-importante nga maghatod ka nato kadaugan kasiguruhan labaw sa tanan kabaguhan sa atong kinabuhi. Mao nay purpose ganong gihimo gibugna ang tibok pasulatan pinaagi sa labdag sa balang Espiritu Santo aron ang tanan masayon o mahibalo, ikaw ug ako dapat mahibalo ini. Salamat sa Ginoo sa tanan usab nga naminaw sa Sign FM 95.3. Naway hunong ug way buas ang inyong nga pagpaminaw nining mao nga dapit. Way lain nga naglanog-lanog, way lain nga nagtingog o kanunay ninyo madungog ining mao nga dapit. Labaw sa tanan lalong-lalong kanunay sa inyong mga kasing-kasing o diha sa inyong mga lughan, mga pinag. Salamat sa Ginoo. Ari kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa ikaduhang Pedro makaigsunan Kapitulo 1 versikulo 16 ngadto gayon kini sa unahan sa 21. Ang naguluhan kini makaigsunan ang mga nakakita sa himaya ni Kristo. Mao nga i-address ni adto nga nakakita sa himaya ni Kristo kinsa ning mga katawhan nga nakadungog mismo sa tingog gikan sa langit ng Tagamahan, gikan sa langit. Una nga ato pasalamatan ang Ginoo sa iya nga pag-atiman kanato ilabi na sa akong asawa karon nga nakaroon sa Cavite City diha sa Bacoor mga kaigsunan. Medyo hapit na gyud sila duha ka bulan karon pitsa 9 sa Pebrero duha na gyud ka bulan. Una nga mangita kag trabaho mga kaigsunan dili gyud na kitawag og sayo. Naa ang kahago, naa ang sakripisyo, naa ang kalisod labaw sa tanan. Kini gitawag ko panginahanglan yun. Mukaon biyata. Mukaon pa biyata mga kaigsunan. Dili pa biyata mga espiritu. Ining kaliputan na mga kaigsunan, kining atong pisikal nga bahin. Maura ba yun ay ihatagan ganing tibok aton sa tao. Kung kanunay ni giatiman, kung kanunay ni nga ikahadlokan ang ato ang kahimtang observasyon ni sa kalibutan. Apan kung doon ay Kristo sa kinabuhi, pinagi sa balang kasulatan, ikaw o ako nahibalo nini tungod kay doon na may kasulatan nga nagtugan o giwali usab sa mga alagad sa Ginoo kung sa tanan nga magwawali nga kanunay nga nagapaapit sa mensahe sa Ginoo. Magampo sa taigsoon atong kining hanigan sa mga pagampo, atong kining ablihan o sa tapuan to sa pagpaambit sa mga mensahe sa Ginoo.
labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo o pagkabutan nga Dios nga isama kanimo. Padayon kang nagatiman ka namo, padayon kang nagproteksyon ka namo, padayon kang nagbantay. Ilabi na sa tibok na mong panimala. Bisan pa man o Dios sa tulong namo ka mga anak, sa akong ugangan, ang kanunay nag-atiman, ining maong nga dapit. Salamat o Dios sa kanunay nga ikaw naghatag ug maayod nga panlawas sa matag usa ka namin. Ilabi na o Dios sa tanan mo kaigsunan dapit sa balo, sa tanan mo kaigsunan dapit sa Pilipigan, headed by Pastor April Miakab Duran, na kanunay usab nagapagamit sa imong mga buluhaton ug sa tanan namong mga kaigsunan sa mga madapit. Bisan pa man o Dios sa among nga station manager Reverend Gideon Canilario, ikaw o Dios panalangin kanunay, magitago sa ilang mga panginahanglan. Bisan pa man sa tanan niyang mga lakaw, sa tanan niyang trabaho para sa imong kadungganan kay mayaan. Labaw sa tanan o Dios sa mao nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, nga kanunay kining nagahatod og mga mensahe nga makadasig, makatabang sa mong kinabuhi. Labaw sa tanan kanunay nagapahibalo nga kami dapat makapagandam sa mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa malabot nga mga panahon nga kami dili matingala, dili kami makuratan, dili kami makalitan sa mga unsang mga paghitabo sa tibok kalibutan, Ama. Bisan pa man o Dios sa tibok niyang panimalay, ni Pastor Aracil o man silang duha ka mga anak, o sa uban pang mga katawhan o mga kaigsunan sa mga dapit. Lord, i-please ang matag-usap ilang mga kinabuhi. Tagupa sila mga panginahanglan. Bisan pa man o Dios sa among General Station Manager, na si Reverend Kim Ryan Makasao, Ma'am Aisa Makasao, o sa ilang mga anak, o sa tanan usab nga mga DJ sa Side FM. Lord, salamat o God nga ikaw kanunay nag-amuma, nag-atiman, nagtagpo ibig sa tanan nilang mga panginahanglan. Bisan pa man o Dios ako kapikas ka na buhi ka na karon sa Bacoor, Cavite City. Medyo taas na ang mga panahon o oras o bulan sa ilang pagpaabot sa mga ilaha nga pagpanglangyaw sa laing mga nasyon. Ikaw o Dios magahigap sa mga nagaprocess niini, labi na o Dios sa mga embassy nga dili madugay ang ilang pagpaabot, Ama. Labaw sa ilang mga employer dili bation o kataka, dili bation o kalato o Dios sa pagpaabot sa mga schedule nga sila mahidangat gayon sa ilang destination. Lord, ikapausap ang mga tag-iya sa mga agency, sa tanan nga nagaprocess sa mga papilis, Lord Jesus. Even o Dios, ang pasalamatan ang imong pagkamay pagkabuotan sa mga kinabuhi sa mga talon family nga ikaw pahigawas sa mga balatian sa igsuon ni Brother Rami Talon nga sa pipila ka mga semana nga naa sa tambalanan. Apan salamat o Dios imo silang ipahigawas. Salamat o Dios sa kaayuhan, katupagan sa mga pag-ampo nga ikaw nagadungog sa imong mga katawhan nga nagahangyo nga nagkanimo labaw sa tanan, nagatuman o nagmahinadlokon sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Dios bisan pa man sa tanan nimo mga alagad, sa tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga evangelista, sa tanan nga mga apostol, Lord, nga nagadala sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan ining mao nga dapit nga imo nga gipabalik ang kadasig kalig-on diha sa pagpanganak at pinagdali. Sa tanan namong mga kaigsuonan ining mao nga dapit dinhi sa balok o dapit sa Pilipigan, Ama. Doon na may dagkot mga pagsulay nga moabot, doon na may mga kaluyahon, apan padayon ang imong pulong ug mga mensahe nga mo'y naglig-on kanamo nga diin pinaagi nini mahibalik ang among paglao diha lamang kanimo, Ama. Ibin o Dios sa magkatawhan karon nga naay mga problema sa mga balatian, naay mga problema sa physical nga bahin, kung naman sila debate sa mga ubog sipon hilanat trangkaso laban sa ulo, bisan pa man mga arthritis, rheuma, mga goiter, toxic, ibin, ulcer o mga cancer o bisan kung sa pangbuhat sa kaway.
Lord, ako kining hingilan, ako kining gibadlong pinag-isip mong katurinan. Nga ang kumplito kadaugan, kagawasan, sa tanang matang sa mga balatihan. Imo kining ihatag, ipahigawas, o imong ihatag kini sa matagusan nilang kamanginaw. Labaw sa tanan, ining mao nga dapit, Amahan. Nga ikaw mag-supply, magtagpo, ibin sa pagbintina, nining mao nga FM radio. Aron ang imong mga pulog, mga mensahe, magapadayon kini hangtod sa walay katapusan. Salamat o Dios sa tanan nga naghagog nini, sa tanan nga nag-finance nini, sa tanan nga naghimo nini o Dios. Walay nalilong sa imong mga kamot. Sikat pa sa pagpundar sa pagsugod nining mao nga FM radio. Lord, until now, o sa amalabot ang mga panahon, ikaw mga panalangin kanila. Ibalik kanila ang madagayang panalangin. Ilang gipugas o Dios, mubalik ini nga pinilok-pilok na panalangin mag-abot sa ilang mga kinabuhian. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, pagkabuotan nga way sama kay mama. May katapusan ang imong gugma. Nagpabilin kini ang nining mga adlaw. Salamat o Dios sa dako kayong kahigayunan, pribilehiyo nga imong ihatag kanamo. Aron kami o Dios makapadayon sa mga buluhaton nga imong isangon kanamo. Salamat o Dios kay imo kaming nahikaplagan. Imo kaming nakit-an o imo kaming gipanalipdan hangtod nining mga adlaw o nining mga orasahan. Dungog himaya nga nalanggit kanimo ang tanan. Pinagilamang sa imong bugtong na personal namo ka manluluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagasunod nining ato nga programa maayong buntag kanaton tanan. Ilabi na sa tanan nga naminaw sa Shine FM. Ilabi na sa tanan nga nagasunod gikan gayud sa buntag hangtod gayud sa gabi exam. Tungod kay ang ato nga programa gikan sa buntag hangtod kini sa alas 10 sa kagabion. Depende mga kaigsunan sa atong kahimtang sitwasyon nga dunay mo brand out, dunay mo wala ang wifi connection, una nga inita maka-hook up sa nagkalain-lain nga mga dapit, ilabi na sa dapit sa Cebu, dapit sa Giungan nga nagapaambit usab sa mga mensahe sa Ginoo. Unang once again, may buntag sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa ato nga station manager nga si Pastor Gideon Candelario, gikan kayo sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serrinia, Malabuyo, Cebu City. Og sa tanan karon nga nagalantaw diya sa Facebook Live. So, og sa uban pa nga moabli o mosunod sa ato nga programa labi na sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao o sa laing mga nasod. Isa pa man sa tanan nga mga OFW, una nga sa akong asawa mga kaigsunan, ang medyo hapit na gyud ko sa kabulan karon sa 9 sa Abril, ikaduha na gyud kabulan nila diya sa dapit sa Cavite City. Una nga muna gingon eksoon, nililalim, inisayon, kung mga playa na ika o panarbaho, labi na sa laing mga nasod. Ibin gani ang imuhang kaugalingon, kusisahon, eksaminon, o physical fit baka. Karapat-dapat ka ba nga makaadto sa laing mga nasod? Unang-una ang imong kaugalingon. Eksaminon. Mao nga sa atong kinabuhi igsoon ni kalibutan na matagusan nato nagkalain-lain mata nga pagsabot, nagkalain-lain mata o process, nagkalain-lain man ang title sa ato nga gisandigan, nagkalain-lain man nga denominasyon o title nga nahalihistro diya sa SIC. Maura man na importante igsoon
Kay usa man na ka requirements nga dili ta matawag o illegal kay under man ta sa gobyerno sa kalibutan bisan usaon pa. Biblical sa nakigsuon kay dili sa tabok, dili sa na pwede nga moingon ta dili na kinahanglan nunit na. Dili na siya matawag og nunit kay napamatas kalibutan. Sa gikaingon ko na dili mata mga espiritu, dili pa man ta mga patay. Maungas kalibutan igsuon, dapat mosunod puta sa patakaran sa panggobyerno. O kung sa may ilang gi-required na to, dapat ato sab na nabuhaton. For example, kung narbaho kas dagko nga departamento sa imong gitrabahoan, dapat musunod ka sa gitawag og palisiya o pamaagi sa kompanya or sa imuha nga gitrabahoan din ka na narbaho. Sa kinabuhi nga Kristohano, doon na po tayo gisunod. Doon na po tayo palisiya o angay usab nato nga buhaton mga Pinoy. O kana mga kaigsunan, asa man nato na mahikablagan, asa man nato na mahibalan unsay mga instruksyon, mga pahibalo nga dapat masayran sa mga tao. Mao nga nining mao nga dapat igsuon, hapit na usab ang bulan sa maong celebration sa gitawag anniversary sa usa ka tuig nga naglanog-lanog din sa kabukiran kining mao nga FM radio. Mao nga nagkalain-lain man nga mga pagsulay, matagbulan igsuon, matagkahimtang og sitwasyon, matagbulan na amagay nagkalain-lain nga kahimtang, even gani matag-adlaw ikaw ug ako, maura gyud nasayod igsuon. Una nga kami, ikaw ug ako, wala gyud nakausisa. Ang nakausisa niini ang Ginoo lang yun. Walay makajudge any person nining kalibutan. Gawas only sa atong Ginoo. Lamang ikaw ug ako gipahibalo pinaagi sa balang kasulatan aron masayod ka ug unsay dapat, aron masayod ko ug kitag tanan unsay dapat ug agayan natong buhaton nga sa panahon nga moabot ang gitawag nga mga sitwasyon nga dili kasagaran. Maingon gani kang kasagaran kanang pinakalimbang kahimtang mga paghitabo. Mao nga ikaw ug ako kanunay gipahibalo sa mensahe sa Ginoo. Nining mao nga dapit maigsuon, wala may lain nga giwali, wala lain nga inyong madungog, wala man tay mga advertise, mga pagpahinumdom sama sa gitawag o mga dunay mga advertise sa nagkalain-lain nga mga kalihukan sa kalibutan. Ang ato lang yun nga gi-advertise o gipahibalo mga mensahe sa Ginoo, mga awit makalangit nga kanunay yun ninyo nga madungog gikan nining mao nga dapat. Na ato pasalamatan ang Ginoo sa iya hagayon nga pag-atiman hapit naman usa ka tuig igsuon karong Mayo mga kaigsunan. Mao may dako kayo nga pagpasalamat nato atol usab sa Thanksgiving nining mao nga dapat. Salamat sa Ginoo sa matag sitwasyon na dili kasagaran ba nga mahitabo ka nato. Adunay mga tao sa mga kahigalaan, mga follower of listener, labi na sa naminaw karon sa mga FM nga kung maabot nining mao nga sibyahanan. Matingala na sila mga kaigsunan mo na nga nasa diha nga sila masayod. Aduna sila mga mensahe nga gipaabot dinhi mga kaigsunan nga usa ka mensahe nga pagpasalamat sa Ginoo. Ngano man dinhi sa katapusan nga barangay sa kabukiran dinhi sa mao nga city sa Tanhay City napundar kining mao nga FM radio. O
Although mga kaigsunan, niining mga panahon na karon, daghan na kayo mga FM radio nga nagkalain-lain nga madungog na to karon. Sa year 2000 ang ato nga madungog diha sa Bae City, unang-una nga FM radio nga dunay komersyal. Love radio, radio natin igsoon Bae City. Pero karon mga kaigsunan, dunay mga FM radio nga sama ni ini nga dili mga komersyal, mga FM radio nga mga Christian nga walay lain usab nga giwali, walay lain usab nga ipa-play nga mga awit magalangit igsoon. Muna nga dunay mga area pagkakaroon nga naglanog-lanog ang mga FM radio, dili lamang dire sa uban nga mga area, although diri nga area igsoon mao pa ni nga napundar nga FM radio ini sa kabukiran. Pero sa uban nga area, sa layo nga dapit lugar nga area, doon na po'y mga FM radio nga sama ni ini mga kaigsunan nga gitawag ko wala ay mga komersyal. Mao nga pinaagi ni ini mga kaigsunan o sa mga katawhan nga gigamit usab sa Dios nga gihatagan ba kinaanman, gihatagan ba o kahibalo, e dili man guni gitawag og ordinary nga kinaanman sa tawo gikan sa Ginoo. Kay bisan ako sa akong kinabuhi sa akong pagalingon, wa gyud ko'y idea, wa ko'y pamaagi kung saon paghimo nga mapundar kining sama ni ini nga mga FM radio. Una nga usa sa atong general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol, mao ni siya ay gitahasan sa pagpagpanggama o mga FM. Una nga ato pong pasalamatan ang Ginoo sa iyang kinabuhi nga doon na po'y purpose ang Dios. O ato pong pasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi sa atong station manager nga si Pastor Gedeon Candelario nga gigamit usab nga papundar kining mao nga FM radio. O sa uban pang mga katawhan nga naghagok kaniadto, nagbuhis og panahon, nagsakripisyo, nagantos even sa pagkonstruct, pagpaangay nining mao nga FM radio. Usab pa ta naabot mga igsoon. Gawa pa ko nakafocus niya itong mga panahon na niya itong polio. Una nga niya itong mga panahon na gikan sa Hunyo tingali itong mga kaigsunan. Hunyo tingali ito nga mingi-resign ko sa akong nga trabaho aron makafocus usab nining mao nga dapit sa pag-atiman labaw sa tanan, sa pag-atiman sa mga kalag o sa mga katawhan dinhi sa mao nga dapit sa Pilipigan usab sa atong mga kaigsunan diha. Ano na po'y nag-atiman diha mga kaigsunan kauban nato nga nangalagad o alagad sa Ginoo nga si Pastor April May Acantoran. Unang ikaw ug ako, doon na ko'y gihanay ang Ginoo igsoon. Doon na ko'y siya ipaangay. Doon na siya pahilo na nato nga makaingon ang tao mga kaigsunan mauni gihatag sa Ginoo. Maumadaghan kayo mga tao sa tibok kalibutan nga matingala o makuratan ba sa mga kahimtang sitwasyon. Nang atong kining basahon mga kaigsunan sa inglit ang atong oras nagdagan man mga kaigsunan, although kumanini nga pagpaambit sa mensahe ako ra gyud nga iton turnover sa ako nga kinamagulangan nga anak. Although mga kaigsunan kahapon wa sa ka-live kay dunay gi-required ang Facebook, dili sa ka-live sa iyang kaugalingon nga account tungod kay gamay pa ang mga nagasunod siya wasab ni Facebook, dili sa ka-live igsoon. Although kahapon naara siya sa FM radio kay dili man gyud siya ka-open, i-close man maigsoon doon na may requirements ang Facebook sa mao nga sa atong kinabuhi pa labaw sa tanan diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Doon na po di requirements. Naon sa may mga requirements nga angay datong buhaton naa mga igsoon. Mao nga kung daghan magani nga ipakumply ang atong pagpanarbaho sa kalibutan,
bisan gani mag-apply ka o yano nga trabaho, ang pinakayanong trabaho mga kaigsunan, kanang mag-apply ka sa syudad o sa lungsod, kanang gitawag anas tindahan, kanang pananglitan, mga manarbaho kaigsuon o bodigero o sales lady o sales boy. Butang dayon dito sa patapot dayon kung asa nga area nga mag-hire. Wanted, na dayon hiring, housekeeping requirements, biodata 2x2, 1x1, sidula, certificate, o uban pa diha mga kaigsunan nga ibutang diha sa ilang nga requirements. Ang pinakadali nga makuha mga kaigsunan kanang sidula. Wa po kay kwarta mga kaigsunan, wa kay ikaadto sa lungsod kay alang-alang aray kas bukin mulukat og sidula nga adto magyud ka sa imuha nga area nga lulukatan. Unya inig apply nimong trabaho wa kay sidula kay mao man nag-require, makasulod ka dili oy. Grabe kaayo gani ka istrikto ang kalibutan. How much more kung ikaw ug ako moadto sa langit nga dapit, langit nun nga dapit nga gisaysay o giwali sa mga magwawali pinaagi sa pulong sa Ginoo. Papailain nga giwali ang mga alagad sa Ginoo kana amang pagpangandam sa panahon sa umalabot igsuon. Although mag-igsuonan alagsar kita makadungog nga ang mga alagad sa Ginoo magwali pinaagi sa pagpangandam sa imuhang mahimo kang datos kalibutan. Alagsar ra igsuon. Tingali doon naman tingali pero sokwahe na yun as Biblia. Kasagaran ni mong madungog, muingon tayo mga lagad, apan may unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios o ang mga butang igadugang raon niya ninyo kaninyo ninyo ni mao nga sa diha sa atong kinabuhi, sa atong mentalidad sa kalibutan mga kaigsunan, kung dili ganit nato mauna ang mga butang sa langit, ang mga kalihukan para sa Ginoo, usahay mapakyas sa ang tao igsoon. Kaya nga naman, kinsa man ay tag-iyas mga butang. Mao nga dili gani nato unahon ang Ginoo paghari sa atong kasing-kasing, unahon nato paghari ang mga butang, mga tinguha, mga kailibgon, mga tinawhanon nga kalihukan ini kalibutan na mapakyas gyud ang tao. Maluya gyud ang tao. Kinsa man ay naghatag sa kusog sa tao. O di ba? Sa inyo nga panabot igsoon mismo sa inyong kaugalingon karon, unsa may inyo nga panghuna-una, kinsa may tag-iyan ninyo, mangutan ako ninyo igsoon, kinsa may tag-iyan ako, alang-alang mo ingon mo nga si mama si papa kay sila mo'y nagpakaon ako. Og imong basahon ang Biblia, sukwahi, di ba? Apan kung moingon ka nga ang Ginoo mo'y nag-uot sa imong kinabuhi, kana mo'y haom sa Biblia. Mao nga sa atong kinabuhi nini kalibutan na padayon nga giwali ang mensahe sa Ginoo. Padayon ang mensahe sa Ginoo gipahibalo sa tibuok kalibutan sa nagkalain-lain nga mga title ug simbahan. Pero sa usahay sa masubo usab ang ato nga kinabuhi, maluya usab ang mga tao kay manag-irgo naman, manag-away pinaagi sa mga title sa simbahan, maglabananay, magdautanay, wa na. Bisan gani mga silingan, mga kaigsunan kaysa syudad, ang imong silingan ara mas luyo sa bungbo. Kung ari ka sa mga subdivision mga kaigsunan, ang silingan diha nag-atbang, nagduol, nagluyo. Pero diri sa kabukiran ang silingan tagil maka hektarya usan nimo na silingan kay depende man sa yuta. Gawa sa daplin sa karsada pagkakaroon kay medyo nagsikpit-sikpit o nagsikit-sikit na hinahinay ni mga panimalay tungod sa karsada ni ining mao nga dapit. Mao na nga tanan ba nga kalihukan sa kalibutan kini igsuon mao gini sitwasyon sa kalibutan. Ang pangutana mga kaigsunan, ang sitwasyon sa atong pagpangandam samtang buhi pa ta. Kay ikaw ug ako mga igsuon, good ka masayon ako, wa good ko masayon kanus ako kwaon sa Ginoo.
Kinsa may nahibalo nga ikaw ug adlaw pation ka. Sunod adlaw, sunod bulan pation ta. Nagkalaing-laing alagian ang tawo. Pation ka pinagi sa balatian, pation ka pinagi sa mga disgrasya ug unsa pa. Wa gyud magtigid na damuhon sa tao. Lamang ang imong kinabuhi. Ang Dios lang yun nasa iyo niini. Di gyud ka kagarantiya. Di gyud ka haom, di ka katukma sa imong kinabuhi nga maniguro ka ugma. Tanawa ra gatong taong dato nga nagtigom og bahanig nga ningingon siya. Hala paglipay, kaon, inom, kay giandaman tika og daghang pagkaon. Giingnan siya sa Dios, buang o niya gabihoon na kwaon ako ang imong kinabuhi. Kinsa pa may mahimulos unya sa imong kabtangan. Mao nga nini kalibutan na igsoon. Ang bukat gyud nga rason ngano ang tinawhanon nga kinabuhi, mga butang man gyud nga mao giagpas. Mga pagkaon sa panlawas mao gyud ni agpason, moingon sabta. Alang-alang pastor nga gutom man. At tinuod man gud. Ikaw ug ako maigsoon kay dili pa mabuta espiritu. Dili sab na pwede mag-eksonan nga ato nga kanunay tun-an pinagi sa espirituhanon nga bahin kay dili pa man ta espiritu. Di ba? Ang atong pisikal nga bahin mo maluya man mo kakar man gani di ba? Dili pa man ta espiritu gawas og muadto na ta sa gitawag og bag-ong langit o bag-ong yuta nga giandam sa Dios. Kanang panahon na igsoon dili nakamukaon kung sa imong kanon, di nakamukaog umba nga mga pa-high blood, di nakamukaog ginamos nga maka-high blood. Una nga kinipasi ang magkaigsunan o walay sunan kung bulan o ginamos na ma-high blood sab. Pero pag sige po kumba kining atong lawas, high blood sab, wagi unuhan. Una nga ang tanan dinis kalibutan o di gyud kabantay ang tao maigsoon na maluya lang. Ari na kita sa pagbasa igsoon sa ngilit ang atong oras. Alas 5:08 naman maka-igsoon na. Ni ako ra ning hatag sa amko ang kinamagulangan alang sa mga greetings. Kahapon maka-igsoon gaulat-ulat ko aron siya mag-live. Ning kalit magawas. Ingon man nga padi lagi ko ka-live. Iko nga naman kini Facebook mga ka-igsoon mao gani magbuot. Unang natagam gani ko mga kaigsunan nga nag-live ta. Gi-block ko mga kaigsunan. Unya di nagyud ko ka-continue kay ano man gi-block og siyempre gi-block ka sa Facebook. Wag sige putol-putol nang imuha nga programa. Kay ngano do na gitawag og violation. Kay naa magoy violation tingal tinuod mga kaigsunan nga mogamit kag English. Kay ang Facebook igsuon sila maoy magbuot. Asulay mo mga kaigsunan kanang inyong mga account, kanang inyong pagsulod sa Facebook. Pinaagi sa Facebook, daghang kayron nga mga pamaagi sa Facebook, makakwarta ang tao. Pinaagi sa Facebook, mauray mo sweldo nimo. Kada adlaw maigsuon. Unang daghan kaayo mag-live bro. Dunay mag-live mga kaigsunan aron lamang mabayran. O niya pag-abot sa unahan mga kaigsunan, dili di ay tinuod. Unang ikaw ug ako mo na ibalantayan sa kalibutan. Labi na kanang gitawag o pag-share. One time makaigsunan ning share ko bitaw og disgrasya, wala ko pud basaha. Kay sayo matong buntag o niya dunay mensahe nga niabot nako. Ingon siya, Pastor Iskam maguna tan-awa ra gunang sa unahan. Unya daghan na kay mga komentaryo mga kaigsunan. Unang usahay ikaw ug ako di gani kakabantay. Daghan kay mga vlogger sa kalibutan igsoon pagkakaron na vlog mga kaigsoon nagawa na gyud itaw kapuslanan. Mahimo na laman nga kalataw-an aron lamang gitawag musikat ug mabiral sa kalibutan. Nining mao nga dapat dili na moy atong purpose aron ta musikat, aron ta mabiral, aron ta mahimong mailado sa nagalaing-laing mga nasod. Kundi ang atong gidiskurso giwali ang pagkamaayos Ginoo o pagkabuutan nga nag-atiman kanimo kanako o kanato tanan. Mao na.
unsay dapat natong buhaton aron ikaw makabantay o masayon sa kahimtang og sitwasyon sa umalabot nga mga panahon. Nganuman ang Biblia nagdiscuss, nagpasiuna, nagpahinumdom sa angayan natong buhaton aron ikaw ug ako dili makalitan. Kay kining tawo makalitan ra ba maigsoon moingon man dayon may paisa, may paisa. Magmahay na mga igsoon. Nganuman wala may panahon. Tanawa ra ko sa kinabuhi sa panahon ni Noe, pero kato mga kaigsoon na wala man gusto sila dapat nakuratan ato. Kay nagwali man si Noe. Anong nakuratan to sila sa paglunob sa kalibutan? Kay wala man sila mutuo sa mensahe sa Ginoo. Nga lunupan ang tibuok kalibutan niya itong mga panahon na. Kay ang gilantaw sa mga tao, kanaraman nga karon maingon raman ang mga tao, bot-bote mo diha Noe, kikuli-kuli na laman ka. Alabi na mga magwawaling na anas edad pangidaron, magsitinta, magkutsinta na, magwali na. O niya, magwali na gani kabahin sa mga revelation. Maingon na ay kapataka, malaman ang tawhana mo raman ang si Noe. Nanaon sa ako manabi. Kaya ang tao mag-exoran, di magyuna ni mo mapokus, bisa kung saon pa. Lamang kung ang Ginoo anak mo'y magapanglihog kanila. O magani mga kaigsunan, ikaw ug ako bisag unsa man nato kapag iitang mensahe sa kalibutan, og dili gyud ang Ginoo magapamuhat sa mga tao, di gyud na makabig nimo ang imong trabaho pagwali, ang imong trabaho pagpahibalo, ang imong trabaho ang atong trabaho pagwali sa mensahe sa Ginoo, labaw sa tanan pag kinabuhi ni. Di maura man na igsuon. Kay kung magwali ka mag-igsuran ang imong kinabuhi dili haom, mura katang mura nag-ilis kag biring sa sakyanan nga dili sakto nagwandog-wandog ra gyapon, ayaw na lamang isli. Di ba? Ang Biblia mga igsoon nagtug-an ato ning basahon. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod mga kaigsuonan. Nga kanunay usab nga nagasunod dining ato nga programa dinhi sa kabuntagon. Ingon diri mga igsoon, sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto gayud kini sa 21. Naguluhan kini o ang mga nakakita sa himaya ni Kristo. Katuning mga tao kaniadto nga diha gyud sa akto ilahang na dawat mga igsoon, ako paning ibasahon kining inyong nga mensahe. Maayong buntag sa tanan nga mga Kristohanon nga tagalangit na gikan gayon ni Pastor Gedeon Candelario nga nagwasosab sa atong nga programa. Dunay mensahe si Brother Hele Oliver Villanuna, pa-shout out naman sa mama ko sa Hinabi Harabi family, sa Harabi family mga kaigsunan, maayong buntag. Gikan gayon ni Brother Oliver Villanuna dinhi sa Anarsiri Lunoy Bais Sitio Negros Oriental. May buntag sa tanan nga taga Narsiri, ilabi na sa tanan nga mga Villanuna. Doon na po'y nagsunod diha mga kaigsunan nga mga Refill family. Una nga kahapon akong ikahinabi ang atong usa sa ato nga estudyante nga mga amparado tingali ilado ni Brother Oliver, mga amparado family. Doon na tayo taga Narsiri usab igsoon nasa Lunoy. Sakop man nas Lunoy ang Narsiri tingali igsoon. Lunoy na siya nga barangay. Niya usa sa ato nga kaila kanya ato sa 1994 una sa barangay captain mga Garingo family mga kaigsoon. Una nga usa sa ato nga viewer diha nga mga Refill family nga naa diha kumo sa Narsiri. Nalimot ko mga kaigsunan kung sa to'y sitio diha nga iyang giingon kahapon kanunay usab nga nagasunod sa ato nga programa. Na siya mensahe sa iyang pamilya sa Harabi family.
Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Harabay family nga kanunay usab nga nagwatch karon igsoon ining ato nga programa. Mao nga kada buntag adunay nagalain-lain nga mulantaw, musunod sa ato nga programa nga baguhan pala nato nga na halubilo ba dinhi sa Facebook Live. Doon ako'y mensahe si Brother Pap Jilon Mingito from Lapu-Lapu, Cebu City. May buntag kanimo diha. Doon na sa mensahe. Good morning Pastor Safri Candelario. Salamat sa Ginoo sa imong mga kinabuhi Brother Pap Jilon Mingito. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwas ang kining ato nga monitor igsoon kay saglit ang ato nga cellphone maka-igsuonan mo kalitra o atras mo kalit sa dagan igsuon ako sa ning idrag mga kaigsuonan ato ra hinahinayon. Dili na siya mudagan mga kaigsuonan. Ano na siya mensahe. Brother Pops Chilon o doon na po'y mensahe si Mama Rizel Hendriksen from Sweden. Maayong buntag diha Pastor o sa tanan nga mga tigpaminawan. Agikan kayo ni Mama Rizel Hendriksen from Sweden. May gabi kanimo diha Mama Rizel murag naataron diha sa alas 11 sa kagabion. Una nga ang laing nasod igsuon advance o doon na po'y ulahi din sa Pilipinas mga kaigsuonan. Doon ay mensahe si Brother Pops Jilon Mingito Garcis. Ang nursery maunay kinabukiran Pastor lapos na siya sa sityo maunay akong adtuan sa una sa nagba tinuod na mga kaigsuonan ang nursery lusot-lusot na paingon na sa bais. Pwede na moagi na siya glamwas, pwede po nagmoagi kamagahan, pwede po nagmoagi lunoy, pwede po nagmoagi o bais. Pero kana siya mga kaigsuonan gikan gayon sa barangay Santo Niño, gikan sa Bayawan, gikan sa Dawis, gikan diri pwede na nga muadto sa nursery. Una silbi na siya mahimo na siya matawag og crossing. Pero ang crossing diha mga kaigsuonan dili na siya pareha gyud diri sa barangay Santo Niño nga daghan gayon siya og lusot. Ang Santo Niño mga kaigsuonan gikan sa Dawis going to Tamhay, o niya gikan sa Bais going to Bayawan, Bayawan going to Bais, o niya pwede sab na diri paingon sa Gamao. Mao nga mas daghan og lusot ang barangay Santo Niño nga barangay last nga barangay sa Tanay City. Ang nursery maigsuon nagwire lang na siya kay paingon man na siya sa Kambagahan, paingon sa Lunoy, maura man na siya nga karsada, dayo mulusot na sa dito sa Banmil, paingon sa Bais City. Munay mensahe ni Brother Pops Jilon Mingito from Garcis. Swito sab siya sa dapit sa nursery. Onya mauna sa kulumprahan pagkakaron sa adlaw nga Lunes. Pagkakaron mga kaigsuonan kay kaniadto ang kulumprahan, ang Gamaw, ang Dawis, ang Crossing Tabuak, ang Tabuak o ang Banmil maunay pangumprahan namo kaniadto adlaw nga Sabado diha sa Banmil. Pagkahuybis sa Gamaw o sa Dawis until now karon. Pero pagkakaron mga kaigsuonan kana nga mga lugar nga akong gisgutan, ang mga tao diri sa kabukiran dinhi area gyud sa sakop sa barangay Santo Niño dili na mo ngadto dito. Nganuman ang mga negosyante nga mga dagko nga mga negosyante na may tapok-tapok usab diri sa Damonbon adlaw nga Sabado. Kahapong adlaw mao nga ang mga negosyante, mga nanindahay o mga groceries pagka Sabado igsuon dili na mo atong nursery. Gawas sa uban nga medyo duol-duol na. Kanang nursery maigsuon maunay kulumprahan hangtod karon tingali do na pay moanha diha. Kay do na may mga item nga wala sa diri nga naas na nursery. Tungod kay ang nursery mao manay tapukanan adlaw nga Lunes. Dunay mangumprahe diag mga hayupan, mga utanon. Pero diri sa dapit sa Sabado maigsoon hinay-hinay na ning gidibelo. Ano man
musulod na magani ni mga gagmay kaing mga sakyanan diri nga mubo kayo mga auto nga pinaka-lowered mga kaigsunan kay highway naman wa na may makabangin. Mao nga kung mutugpong ta karon gikan gayon ining mao nga istasyon maingon sa highway, di na ka maglisod, di na maginadlaw nimo baklay igsuon kay naa kay motor bisag scooter. Wa tay mga kaigsunan doon ako na hinagpuan nga kauban ako sa eskwelahan nga sige sa pakisayod ba nga okay na ba ang dalan, ka okay naman gud kaayo. O niya pauli sa sabayawan iko kay adto man na siya mag-alagian kaniadto sa Dawis, ari diri agi sa Panyabunan dayong Pantaw 1 Pantaw 2 o diya sa Dapit sa Dawis. Usa pa ang bayawan piting layo pila ka kilometro. Salamat sa Ginoo. Atong pasalamatan gud ang Ginoo nining tanan tungod kay ang ato nga karsada diri gihinahinay magyud sa pag-construct. Unang kali ato igsuon perti biyang lisura ang kahimtang diri sa bukid. Layog tupungan, walay suka, way kuryente, wa koy wifi. Unang ang mga tao muangat pagtaas nga pugtod. Eto to, hello. Ana dito, lanog-lanog ni tingo kaya to ana si sister o si brother. To ana sa pinakatuktok kay asa man kadiya sister. Brother, ato kos pungtod magpa-signal. Lanog-lanog kay ning tingo mga kaigsunan. Karon bisag anak ba ka CR? Ada ni hello. Ada CR ba igsoon ga anak cellphone. Grabe ni tao. Grabe na kahit bisag kun saon pa. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sister Rosay Alferez from Davao City. Good morning Pastor, happy Sunday. Karon unang Domingo sa among worship sa Sabalay. Usa ni siya sa atong viewer nga nagpakisayon mga kaigsunan kabahin bitaw sa pagdala sa simbahan. Isa ko mubasa sa atong mensahe kay usa ni siya nga nagpakisayon nato. Isa pastor, unsa may pamaagi ninyo diha sa pagbahin sa kwarta? Inoon maguna maigsoon diha sa simbahan pagka initag yun ni kwarta bitaw. Doon na magani tao mga kaigsunan nga mamutang-butang nangawat o kwarta sa simbahan. Bisag dili tinuod mga kaigsunan moingon dayon nga ay nangawat man guna. Pero although mga kaigsunan ka na nga isyu posibilidad sab na mahitabo kung ang tao diha bagod sa kalihukan diha man mo mabalan. O niya dili man na maminaw igsuon og suggestion. O na diha nimo mamaktikdan bitaw mamagani ang mga Kristohanon pamatud-an kung Kristohanon ba pinaagi sa iyang kinaayang batasan. Di ba? Salamat sa Ginoo matud pa ni Sister Rosay Alferez from Davao. Ingon siya, good morning Pastor, happy Sunday. Karon unang Domingo sa among worship sa Ginoo sa balay lang una usa mi. Sa balay lang usa sila magkaigsunan kay napungkag man ang simbahan. Dili napungkag ang simbahan ang mga kaigsunan ba? Kay moingon gani kang napungkag ang simbahan, gidugdog di mo ng simbahan. Panagtigom ba? Nagsuplagay tungod sa prinsipyo paruganan. Mao mo na. Nagani mga sitwasyon nga dili na magkasinabtan alang-alang magsigi ka. Tinuod man guna igsuon mo anak simbahan magsiglalis ayaw na lamang oy. Kasabok-sabok na lamang nagahago-hago na lamang nagpag-adtong simbahan. Tanawan lang gud si Mrs. mga kaigsunan kus Ginoo giingnan siya sa Dios. Mrs. Engal ba si Mrs. Ginoo? Ala sige diha ra ka kutob. Ubuha usa ang imo sandalyas nya asa man na mabasa sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto 6. Ako daro sulay nagtuki mga kaigsunan basta na sa Exodo kapitulo 3. Ingon siya. Ubuha na imo sandalyas kay dapit kining balaan. At tanawa ra gud. Ihubo ba to ni Mrs. Kano man usapin na ka illustration kuno good ng simbahan nga dapit ang balaan. Kanya mo ataw kasunod simbahan mga kaigsunan musulod ra kag maglantaw anang uban usay gisulot nang molupitay ba ning burluloy o niya pag-abot sa simbahan mao na isyu si sister si brother pagkadaghanan naman to burluloy asa man tingali to nakakawat muna nga dunay mga tao mga pinulungan ba nga
makasakit ba sa ilang isikat tao ibin sa ilahang pakigrelasyon ba. One time mga kaigsunan usa sa atong amigo diya sa Manuyon, dili lang ako i-mention ang ngalan kay lison man. Wa na siya musimba sa sunod semana mga kaigsunan sa ilang organisasyon. Mingon kung sa ilang organisasyon diin sila nagpailalom. Nanugit, ingon siya. Mingon po mo karon mga kaigsunan, nagmarites lagi ka pastor. Dili man na marites mga kaigsunan, kay tinuod man na. Kanang marites mga kaigsunan, kanang dili tinuod, kapang itabo. Ingon sa ato ra magunang gibasihan. Tanawan ako si Jesus, so daghan kay mga sambingay nga gigamit si Jesus gatong mga panahon na aron ang mga tao kaniadto, mingon ko kaniadto kay wala naman mga igsoon di sa Biblia naman nato gibasihan. Ingon siya nga nigamit sa mga igsoon ng mga sambingay. Usa sa atong amigo mga igsoon ingon siya nga gisya nang kabro, kay kabro pa mi adto nga panahon na. Onda kog simba oy kung ano man undang man ka. Siya ka ning simba ko unya nakakita magod ang mga tao sa palibot nga medyo naabas agipot ba. Mga gani kang agipot. Kanang nagkalisod ba. Ingon siya nga. Akong giingnan nga. Niingon ako ang sugilon mga kaigsoon nga. Undang man ka. Anong ni undang simba maigsoon ang gikaundangan. Kana lang sinulutan. Kay giingnan ko sa kauban nga asa maka nakakawat anang imuha nga gisulot. Natanawa ra guna. Sa to pa inig simba mga kaigsoon ang gilantaw ang gisulot ra. Wa naging pati mausunod di sa ay may kapura diha. Pagdaya ko diha laguta diha. Siya nagaging na siya asa maka nakakawat ang imuhang gisulot. Baro. Lisod do. Natuo ba ta kaigsunan kanang barong mahal kay na magkakaroon kadaga kay mga barong dia si relief nga tag 10 pesos. Basta barong. Wa man naghisgot pag igsuon og pak og daan ba na maigsuon basta barong. Wala man gi-explain. Aduna mo koy mga simbahan mga kaigsuonan mga patukuranan ba nga dili katok simbahan og dili magbarong dili long sleep. Napoy mga simbahan mga kaigsuonan nga moadto sa simbahan manag-short lang sab. Munang ikaw ug ako imo sab na nga analyzer pag-ayo kung moadto kag tapuan mo adto kag kung sa asa ka mag-spotting ka unya kito kag simbahan mag-kaigsuonan magpalawlaw lang sa Ginoo. Kinsa may atong gisimba alang sa atong kinabuhi mga kaigsoon kita lang ba ko kay gihatagan o kagawasan ug unsaon nato pag pariharan nas mga minyo ang mentalidad sa minyo abi kay minyo na magpayaya na lamang magpalaos dili na lamang manudlay gawas ni ako ang kaigsoon kay dili naman ni angay ang sunlayon pero di gani ko mga manudlay kaigsoon magubot binipon ako pila ka bubuo unya musamot po kasinaw ning atong agtam ana ra man na. Muna paglantaw po itawon o espeho mga kaigsoon kada adlaw kung mahimo latawan imong nawong og naunsa na basig ana nay balik nagpakapiolo Pascual o unsa pa diha kaniadto ang imong gitsurang batanon ka ba? Di ba? Pero dili ko na gipasabot mga kaigsoon magsige na lamang kag pag-espeho diha nagkasabal-sabal na lamang. Muna sa ato kinabuhi ni kalibutan na mga kaigsoon pagkadaghan na gyud kaayo nga balantayan. Balik ta diri mga kaigsoon. Kaya ang atong oras sa atin nagdagan mga kaigsoon apisan di sa tanan ay karon kaigsoon. Adlaw rong Domingo. Muna ako lang yun nga ginasig sa atong pag atong simbahan ba sama ni Moses ni ingon ang Dios. Moses diha ka lang kuto. Ubuag ka nimo sandalyas kay dapat kini balaan. Dili adlaw karong Domingo mga kaigsoon atong tag simbahan. Adlaw nga Sabado atong tag simbahan. Pagawas sa simbahan, murag yapon ang batasan. Aon sa ako man na igsuon, pag-ato sa simbahan. Di ba? Pagkausik sa oras o panahon mga igsuon. Nangalagad kas Ginoo unya murag yapon. Wala bago na usap. Mao nga, mao ni giingon diri mga kaigsuon, mga nakakita sa himaya ni Kristo. Sila mismo mga kaigsuon na nakatestigo, humatod pa sa kaso mga kaigsuon, nakatestigo. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Maria Muli, turis sa tanan nga mga turis family mga kaigsuonan. Aboy di mo magka-comments kung asa mo nagawas karon sa atong programa dinhi sa dapit sa Kabuntagon. Ako ning pasahon. Ingon dire, wala namo ipasikat
sa tinumo-tumo nga mga sugilanon ang among pagsangyaw kaniniyo. Mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Wow. Ingon diri, kami mismo nakakita sa iyahang pagkahalangdon. 17. Dito gayud kami sa dihang ipasidunggan siya sa Dios nga Amahan og may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon. Naon sa may tingog ilang nadungog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. 18. Nadungog gayud nakadungog gayud kami sa maong tingog gikan sa langit, samtang kami uban pa kaniya dito sa balaang bukid. Ang mga apostolis kaniadto mga kaigsuonan, sila mismo nakadungog sa tingog gikan sa langit nga giingnan si Hesukristo nga pagkahuman asa man to mga kaigsuonan ato narong basahon nga sa diha sa pagbautismo ni Juan dito sa suba sa Jordan, naabli ang langit. Kinsa man na igsuon si Jesus sa iyang pagbautismo kang Juan o giingnan og dunay tingog nga nadungog. Wow, nga ning ingon, mao kini ang akong hinigugmang anak, nahimuot akong kanimo. Be ikaw karon, ako karon, mahimuot kaha na ang Dios nga muangkon tag Kristohanon o niya pulong Kristohanon o niya lahi ra kaayo igsuon moras gihapon lisura oy. Gawas no ra man ang tao bisag saon igsuon. Di ikaw o ako, gawas no ra man kang muangkon ay sister brother Kristohanon biya ko sige sapong kasimba oy. Wa gyud koy palta-palta. Wow. Nindot. Di ba? Alang-alang di ka malipay nga kanang magsisimba, kanang musimba, maigsuon tinod anay. Abang utana magon maigsuon, naabagoy kausapan. Maora man na. E dili biya magsisimba tanan maigsuon, nagsubay sa balang kasulatan. Naabay ko'y walay magsimba maigsuon nga magsigir paminaw, pero ang kinabuhi na bag-o na usab. Wa pinagipasabot maigsoon nga di ko ani igsuon, pero usa maguna ka ilustrasyon kay do na po'y kusog kay musimba mura gyapon, di ba? Kung ikaw makasabot, kung ako makasabot sa balang kasulatan pagkagrabihang pagkadakaran Kristohanon karon oy, kapila na katuig, pila na ka century, pila na ka denomination title nga narelistro mga kaigsuonan diha sa SIC, pagkadaghana na. Una sa diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo giadto ko sa pinakadako nga opisina sa gobyerno usab dinhi sa kalibutan mga kaigsuonan dinhi sa Negros Oriental. Maglantaw niya mga kaigsuonan sa ato nga mga requirements, wala gyud say komentaryo. Ano man, mismo sila mga kaigsuonan nakabalo magod sa mga papeles nga angay karapat-dapat sa pag-comply. Una nga doon na po tayo tinguha mga kaigsuonan nga makukuha ta o license nga makapangkasalta mga kaigsuonan aron makapangasalta. Kung nagitagaan po daghan kay mga requirements mga kaigsuonan niingon ang opisina, kani pastor inahanglan wa gyud ni erasure. Ingon siya, inahanglan imuhang sulat ani wa gyud erasure. Ato pa nang nasabtan. Usa ka requirement sa papilis ikinahanglan ang imong pagsulat wala gyud erasure. Ang atong kinabuhi may igsuon diha sa pagkristohanon. Kaya nanay erasure igsuon, nausa man. Balik ta magkaigsuonan ingon ni Sinay. Ingon diri, busa mingdugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta angay kini nga inyong tagdon. Pag-ayo sama sa suga nga nagdan-ag diha sa kangitngit. Wow. Mao nga ato sa ni padayon no pagbasa aron di ta maga putol-putol. Mindan-ag kini sa inyong kasing-kasing hangtod nga mabanag-banag ang adlaw sa Ginoo o ang kahayag sa kabugason. 20.
apan labaw sa tanan hinumdumi kini walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Wow. Padayon tas 21. Kay walay propesiya nga mahimo gumikan sa kay walay propesiya nga makahimo gumikan sa pagbuot sa tawo. Ang Espiritu Santo maoy magbando sa ilahang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Grabe sa. Kung ang tao gani maigsuon nga magsulti sa mensahe sa Ginoo kung wala na Espiritu Santo, magpatabog ra nagyaw-yaw maigsuon dili na magbasa Biblia. Wa nay kapitulo, bersikulo, dili mata komentaryo, komentator sa media. Hello. Balag ingnon tingali sa uban mga kaigsunan ay gasalig ra man nag-hand-out. Gasalig ra man nag bisulay mga kaigsuon, mamamutbot sa taang mga kaigsunan. Nga tinuod bagyo nato nga dili nato na ma-memorize. Binagkak ra man po ng tao mga kaigsunan nga mo ingon nga, ay sweto ko kayo dire. Sweto ko kayo, hurot na ko, pinutbot o eh. Nanawa ra ko na. Igsuon, sure yun na sa tao nga nahurot ng memorize gikan sa Genesis 1:1 ngadto sa Revelation kapitulo 22. Una kining tao mga kaigsunan palamian sa buong istorya. Ako mga kaigsunan sa akong kinabuhi dili na ako na i-refer ngadto sa uban oy. Kaya magpaindig-indig tas uban wa na gyud klaro bisa kun saon mag-irgo ra ang tao. Ora na kato mga apostoles kani adto mga kaigsunan nga nag-ilog sa tinubuan. Naabda ni Jesus. Ingon sila kinsa may ilhon nga labaw. Unang di sa simbahan mga kaigsunan kun doon na gani magpalabaw-labaw, membro magpastor magkunsa diha. Magtutudlo pa mga kaigsunan pag may magpalabaw-labaw, awa na gyud klaro. Mga guba mga kaigsunan sama sa atong usa ka viewer karon. Nga pirmirong simba nila sa gitawag og house church. Ano sa gitawag og house church? Wa na gyud magkasinabo. Alang-alang magsigi. Wa magyapoy panalangin nga moabot diha sa simbahan. Ug mao nang trabaho Di ba? Kausik-usik malamang nas panahon mga kaigsunan kung Ginoo pag-adtog simbahan ato dito magsiningkahay. Wa pay klaro magsinong bagay ra unsa may ato ang unsa may ikalipay ba nas Ginoo mga kaigsunan nga ato simbahan wala na lain nga gisgutan. Mag-isgot ta mag-away nagkwarta. Mag-ilog nas tinubuan mga igsoon kanang uban mga alagad sa Ginoo magsinumbagay pa kuwa na gunay angay. Di na maayong example even sa mga palibot sa mga unbeliever. Wa na gyud. Salamat sa Ginoo adunay mensahe si Pastor Imagine Candelario from Bacoor, Cavite City. Good morning Pastor ug sa tanan nga mga pinananggang viewer ug listener sa Sign FM 95.3 ang Ginoo padayon nga magalig-on, magadasig o magapanalangin kanatong tanan. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Pastor Imagine Candelario. Padayon lang kita, magpailob lang kita hangtod maabot ang insaktong panahon. Ang importante magod dili ma-back-out ang inyong mga employer diha sa laing mga nason. Unang sakto usab nang inyong gihimo nga kanunay ninyong i-follow up ang inyong mga employer bisag kalas ug load. Tinuod maguna maigsuon. Ibig kamo tanan nga ron nagwa sa Facebook Live. Kung dili mo palit o muhulog dias piso-piso unsay gigamit sa inyo nga pag-communicate diri aron mo makalantaw sa ato nga programa. Una nga kami mga alagad sa Ginoo dinhi sa FM radio. Matag litok, matag pulong nga mugula sa among baba dapat nagbasig Biblia. Dili ta komentador mga kaigsunan sa tibok kalibutan. Way angay. Mata komentator mga kaigsunan, kanang komentator mga kaigsunan patabog ra po nagyaw-yaw dili wala nagbase mga kaigsunan itawag og komentator. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan dapat haom ang atong kinabuhi. Tanawa ra gud mga kaigsunan nga katong mga tao kaniadto nga nakakita sa himaya ni Kristo, ni Kristo nakasutong gayon, nakadungog gayon sa tingog. Wow. Nya ikaw karon nakadungog ka sa tingog sa Ginoo or wala? Kining atong Biblia, kining atong giwali mga kaigsunan, nag-illustrate man ni tingog ni o illustration o
pulong ni Ginoo. Mao nga ikaw ug ako nakadugog mo sa tingog sa Ginoo karon, pinaagi sa balaang kasulatan, pinaagi usab sa mga alagad sa Dios. Wow. Kami tanan mga kaigsunan, di gyud mi mo angkon. Di magani mi mo angkon, ako di ko mo angkon akong programa. Wa gyud ko programa sa kalibutan. Ang programa nimo mga igsoon nga imong nabundar karon, programa nas Ginoo nga gipiyal na nimo nga ikaw gigamit sa Ginoo aron ang programa sa Dios mahidangan sa naglaing-laing mga dako. Napabutay ato kasi kana imong buhok karon maigsoon, kanang imong hidagway karon nga mo aksyon nagkasinaw. Nahimo nang nabayod mga kaigsunan, hinidhid ang season so usalan pa. Awa na gyud. Tanawa ra ko diri mga kaigsunan, dito gayud kami. Ato mo atras ta mga kaigsunan niingon si Apostol Pedro niini. Kay mga sinulat man ning Apostol Pedro. Si Pedro na may nagsulat niini mga kaigsunan niini sa ikaduhang sinulat. Kinsa may right hand ni Jesus di si Apostol Pedro. Kinsa may nagdala sa hantay, although si Apostol Pablo maigsoon daghan sa mga sinulat. Pero ni atong mga panahon na si Apostol Pedro sa wala sa pagsugod sa pagwali ni Jesus hangtod sa paglansan sa krus, wala nagsaysay nga naa si Apostol Pablo ato. Naaba. Wala igsoon. Daghan siyang sinulat mga kaigsunan apan sa kahimtang o sitwasyon si Apostol Pedro mismo nakiksaad gani ni Jesus. Niingon si Apostol Pedro, bisag sa kamatayon Jesus magtutudlo muunong ko. Niingon si Jesus, ay kuwata ko oy. Motong nakaugang si Apostol Pedro, niingon si Jesus pag-ingon nga awa inoon maguna. Kay ang Dios maigsoon ikaw ug ako nasayod yun. Ngayon sa may inyong ikasulti sa inyong kinabuhi karon, wa ko masayod sa inyong kasing-kasing karon. Nakasaway ba mo nako? Nahimuot ba mo? Naglagot ba mo? Nahiubos ba mo? Wa gyud mi masayod. Aming magwawali din sa FM radio. Wa mi masayod, naglungot-lungot ba mo? Do na bay nalipay, do na bay nablis. Basta naamis bala ang kasulatan, naamis Biblia mo, gini among iyaw-iyaw diri. Nang alam mo komentaryo ta mga kaigsoon nga walas Biblia, di na lamang ta magpatuga-tuga igsoon. Inoon ili. Adunay mensahe si Sister Love Silva, Aria Love Silva, adunay sa mensahe. Good morning Pastor Sapri Candelario ug sa tanan nga naminaw karon. Wow. Daghan kay naminaw karon dinhi sa FM radio, even sa atong palibot diri. Base sa ato nga information. Mao nga sa wala pa usa ka tuig mga kaigsunan nato nga pagwali dinhi sa FM radio, ato na gyud nga naduki og nasinati pagkakaraw karon gawa pa gani ang anniversary ato nga nahibal-an nga daghan kayo mga FM radio dinhi sa kabalibot nga naglanog-lanog karon. O niya, magwali ta diri. Walas Biblia usa may at inyong ikasulti ron diha sa inyong panimalay. Ilabi na sa mga Facebook live. Kay live man dili man ingon nga magwali-wali ta sa simbahan nga walay kada ra makadungog diha sa sulod sa simbahan. Lahi ra pina igsoon. Di ba? Atong i-clarify ang atong atong kinabuhi dinhi kalibutan. Kinsa man ni mga kaigsuonan, niingon siya ato ning basahon diri sa bersikulo 17. Dito gyud kami. Wow. Dito gyud kami. Sila mismo nakasaksi. Munang ato sa kaso. Unsa man ang kaso, na may akusado, na po'y giakusahan. Simpre sa hearing do na gyud nay duha. Alang-alang mo ato ka maigsuon, tanawa ra gyud ang kaso o dili mo atubang ang giakusahan. Degon mahusay. Ipatawag na tawhana kay nakasala na. Moingon pagani ang husgado na kay ebidensya. Bikas maigsoon doon na po'y testigo, dala pong ebidensya. Pila ka tao maigsoon, tulo ka mga tao ang minimo. Grabe. Doon ay mensahe si Pastora Imagine Candelario from Bacoor, Cavite City. Amen. Wow. Ang ginabis na gusaon. Kanara kong tinuon nga kahimtang dili na guta mamutbot oy. Mamakak ba mga kaigsuonan? Ano na magoy mga tao, di man gyud malikayan maigsoon. Ikaw lang gyud ug ako ana na sayon. Ug ang Dios lay mo diyan sa. Ingon dire, dito kayod kami sa dihang
gipasidunggan siya sa Dios. Kinsa man ni gipasidunggan siya sa Dios? Si Jesus human niya pagbotismo ato ning basahon niya sa Mateo. Ya, amahan nga may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Di ikaw karon nagay nadungog ang tingog gikan sa langit nga moingon mga kaigsunan nga kini ang akong anak. Moingon po mo mga kaigsunan si Jesus pastor, siyempre pinadala siya muna giingon sa Juan 3:16, daghan kay nakabig mga kaigsunan, daghan kay nabago nga pinaagi sa minsay 1:3:16 kay gigong mapag-ayo sa Dios ang tibok kalibutan tungod niya na iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ang motoo og mosalig, the question is og dili motoo og dili pud mosalig maluwas. Hello, dili kaya mo maluwas. Bisag nagpakamatay pa si Jesus sa tibok kalibutan, ayaw ibutang sa imong una-una mga kaigsunan, moingon ka nga gipagkamatyan na bitaw tas Ginoo ni Jesus. Mao ko nag-ingon sa 1:3:16 niya kay naamay giingon nga ang motoo og mosalig. Wa gyapon ilusyon ay. Salamat sa imong kinabuhi sir Billionario SK Florentino from Davao City Government. Usa sa ato nga viewer mga kaigsunan nga naghago usab og panahon pagama og YouTube channel o pagpaampit sa tanang programa sa Himayas Ginoo. Munang ikaw ug ako maigsoon nagkalain-lain gyud nga hiyas ba. Kay dunay tawo mga kaigsunan nga maay ko siya nga kana bitong hiyas bitaw kana hilig niya ba nga di mao gina iyang hiyas. Di gyud na siya dili gyud na siya malato. Gawas anang mga tawo nga hiyas-hiyas lang ba nga gusto lang siya magkakaton ana niya pagkahumag pagkakaton mo sibat buwala dili na layhan mo play dili na layhan mo pagamit sa imuha nga kinabuhi nga nahibalan mao man na maigsuon parehara na si ingon nga layhan ko kaayo mag-drive kaniadto maigsuon di na ako nagihatag sa uban nga kaniadto dili pa ko batanon pa ko naguna-una ko Lord nga lami ada gyud na makabalutan mo drive siya kina mo kapadagan patag sakinan. O niya, while ko nagtrabaho sa 1998 dito ko sa Maynila, while ko nagtrabaho construction, siyempre high school graduate construction, labor. O na, nag-eskwela ko driving class diya sa Cavite City, mag-eksunan sa mga sa Imos Cavite, mag-eksunan sa mga Rebilla family, kaya doon naman to yung driving class kaniadto nga vocational course within 6 months. O niya magbayad may mga kaigsunan og tag 400 ang oras sa instructor nga motudlo na mo. Unang ang mga kaigsunan interview ko. Siyempre interviewon me ka. Nga og instructor nga. O niya kabalo ka mo drive. Bisag dili ko kabalo, yo ko kabalo ko. Gihatag bitaw na madubila may so. Tuyo pero muna akong behavior kaniadto magsige kog lantaw sa munang mana ko sa front seat. Ini di man kumulantas tubangan maglantaw makustiil kamot unsa or pagpagamit may igsoon sa clutch sa brake ngon siya sige subukan mo nga kay Tagalog man siya hatag na yung manubila tuyok ikatulong tuyok may igsoon dito bungtod pa ingon oy pero nakatuog sa mga igsoonan nga kabalo ko mo drive pero di gyud ko kabalo tinuoran mo drive ako ra gilantaw ba pero nakapadagan ko nakapatuyo ko igsoon wala mo atos kabalayan kay subdivision mo na to ang among gipraktisan katuyog-tuyog pero di angat yung bungtod oy kining liko man kinasalaag man maigsoon akong tiin nga siya sige continue lang patuloy mo lang yan last mga kaigsuonan kay gipadrive kog highway gikan sa Cavite paingon asa to Dasmariñas tingali to sus kay pag-atras na ko maigsoon kay hapit man gyud nakalas ang pidik ka, may sumpak ang lagot Tagalog ba to, Bisaya ba to gilagas may maigsoon pakusog yun ako mag-bulhot yun ang kay jeep matoy akong gidala kakagaga so tuyaw igsoon muna yung inaana nga itong kinabuhi mo say makalingaw yan ba sa itong mga kahimtang kaniadto karon igsoon lahi
Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Sir Ronaldo Kinopa, sa tanan ng mga Kinopa family nga nagwas usab sa ato nga programa karon. Ilabi na sa tanan nga mga Bordin family ni Sir Welberto Bordin. Doon na sa mensahe mga kaigsunan. Si Brother Welberto Bordin, good morning. Maingkot na usab kaninyong tanan sa mga Bordin family. Igon sa tingali ni Sister Lita, Bordin man na sila mga kaigsunan diri sa musilingan kaniadto nga mga Bordin family. Pwede ra mo nga makapaila-ila ay doon na bitay Bordin family diri sa una dinhi sa Balok at Bang Igsoon. Tanawa ra gon mga Igsoon. Kining mga apostolics kaniadto sila mo'y nakadungog sa tingog gikan sa langit nga nag-ingon nga ning ablay maigsoon ang langit sa human sa pagpautismo ni Jesus. Ako si Tata, si Tata di ay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Welberto Bordin. Ikaw di ay si Brother Tata. Kinabagulangan ni siya. Sunod ka ni Sister Lita Bordin. Tingali. Ako maning amigo di ay mga kaigsunan. Usa di sa ato nga amigo diri silingan. Nga nag-eskwela sa barangay Santo Niño kaniadto. Although mga kaigsunan, kung mag-isgot gani mo sa akong ngalan, kung dili mo muisgot o safre, o niya mag-isgot ramong sari dito sa syudad, di good mo kailan ako. Pero ari mo spoken, mag-isgot mo safre, di isa mo kaila, kay sari man po diri. Pero pagkakaroon, ila doon naman ta kayo mga kaigsunan sa ato nga ngalan, nga yan lang safre. Kay mo man kasagaran nga i-mention sa eskwelahan o sa uban pa, kay mo man tinuon nako nga ngalan yun. Muna sa kitawag og real name. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Tata or Brother Welberto Bordin. Kanunay maguni siya nga nagasunod sa atong programa. Doon ay mensahe si Brother Pops Jilon Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Mauna arako og out diri pastor sa imo nga live kay mo out nako sa trabaho nako, mamalit paguro ko ani o malit mamalit paguro ko ani og sudanon para sa pamahaw. God bless sa tanan. Salamat sa Ginoo, ampingan mo sa Ginoo, labi na sa inyo ang pagbiyahe. Nausahay karon may igsoon kini nga sakyan bi o sugilanon ko ni nga panahon karong adlaw Biyernes Santo. Kay ugma Santo ngayon, Lunes Santo, Martes Santo, nay mga Santo abot na dito sa Santo Biyernes Santo. Nang pasigaw kay sunay may nga bayo sa man ang adlaw ng Biyernes Santo be. O niya og dili ka kabantay mutanga be ka igsoon. Bitaw sa nabiya ka igsoon pero giingon na biya nga. O sabi ng adlaw ng Biyernes Santo be. Kita lang sa rabiya na nga madungog sa tao padang kasagaran, dili kasagaran bang madungog. Moingon manganga magud ang tao niya. Naara day gisulti. Salamat sa Ginoo do na sa mensahe si Brother Pops Jilon Mengito from sa Garces family mga kaigsoon from Lapu-Lapu, Cebu City. Thank you Pastor. Apingan kas Ginoo Brother Pops Jilon. Ang Ginoo magauban kanini. Padayon ta mga kaigsuonan. Asa man ni mabasa mga kaigsuonan nga nakadungog sila mismo nga ning-ingon ang tingog gikan sa langit. Mao kini ang akong pinanggang anak, nalipay ako kanimo. O nang ikaw igsuon kon malipay kani ang Dios. Wow. Di good ka pasagdan. Siyempre may igsoon tanawa ra ko ng imong anak. Ikaw amahan mo pasagad di kasi imong anak. Way kadakong way ka klaro kang pagkamahala anak. Wala dagat kayo na panghitabos kalibutan sa ato nga mga panghitabo igsoon nga ultimong anak ipatay sa amahan. Ingon dire may igsoon ato ning basahon tanawa ra gud may igsoon. Dinhi sa Mateo kapitulo 3. Ako ning sugdan diri sa kasaysayan ni Apostol Juan. Si Apostol Juan nga magbautista, anong sing tawag sa bautista kay magbubunyag. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Mimin Rosagaran Pugoy. Aduna siya nagwas karon sa ato ang programa gikan sa Kuwait. Tingali na aros alas 12. Apit na mata alas 6 mga kaigsuonan ako ni nga iton over sa akong anak. Dili lagi siya maka-live kay doon ako requirements ang Facebook. Iya kung gibalik-balik isa di man ko ka-live pa.
if naman ay maison. Ingon siya nga, kung ano man, kagabi mga kaigsunan, pag-abot na ako, kay tungod diri kulang kita kanunay tuo, matud basta kasi bukuang tagtuo, pag-abot di ka na ko, nag-duty ko sa bais. Dikta kong luka pa, igsunan, ihapon ko, o niya, naulahi gani ko pag-hook up ni Pastor Gideon, hala, nagkatulog ba day ko, o niya, mga tingali na tos, mga duol na ka oras, i-hook up na ko mga kaigsunan, nakaabot pa gid mga kaigsunan. O na nga, diri mga kaigsunan, nag-amog yung schedule kanunay kiming nag-monitor diri. Balik ta mga kaigsunan. Kabahin ni sa gihisgutan nga dunay tingog gikan sa langit. Naginsa man ni mga kaigsunan nga gipahinungdan sa amahan. Ingon diri. Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto gayud kini sa 17. Nagisgot kini sa kasaysayan ni sa kinabuhi ni Apostol Juan Bautista o sa sitwasyon o si Hesukristo nga nagpabunyag dito, nagpabautismo sa suba sa Jordan. Ano na yung minsay si Ma'am Mimi Rosagaran Pogoy from Kuwait. Hello Pastor, have a blessed morning o sa tanan nga mga viewer, listener, God bless us all. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong nga declaration Ma'am Mimi Rosagaran Pogoy. Ampingan mo sa Ginoo. Labi na sa inyo nga pagpanabaho diha. Ano naman tayo mga kaimtang sitwasyon, ilabi na sa atong mga nabilin, atong mga anak. Ano na yung nato ni silang pahinumduman as a parent. Kita mga ginikanan, papa o mama, ang atong mga anak, ilabi na magdala-dala o mga sakyanan. Hindi rin kabukiran maigsuon, maghilab ng akong tiyan. Yan naman, doon na ko'y mahinagbuan nga mag-practice og motor. O niya gilastihan o gamay bata. O niya kining motor murag kabayo, baga ana-ana. Gawak-uwak. O niya highway. Ito. Listen masab mabuyag ta mag-igsunan. Pero listen, dili pwede. Kitang mga ginikanan mismo ato na siyang obligasyon pag-monitor sa atong mga anak. Labi na karon mag-igsunan, sakyan ba po o muingon ang palibot nga, mahal adlaw man god. Kadaghan kay mga disgrasya, muingon din, ay basta nang atol Birnis Santo. Daon sa may communication mga kaigsunan sa Birnis Santo. Ngano man nga nahitabo ang daghang mga disgrasya, kinabutang naman sa una-una. Nga even nga nagdala mga kaigsunan sa sakyanan, muingon man nga Birnis Santo ra baron unya ga-drive ka mingson gahulas-hulas, gauna-una ka Birnis Santo. Unya wala na ka naguna-una sa imong gimonitor ko sa imong gidala. Kay kahuna-una ka kay lala kuno ni Birnis Santo. Kay dagan gani kunong abat sab kay wa man ko kakitag abat. Sakyan man sab. Nganong nahitabo na sa palibot kay gideklarar man maumag uning Birnis Santo yun. Naba na sa Biblia igsoon. Wa tanang panahon kung naa si Kristo, naa ang Dios, wow, safety o kasiguruhan ang imong mangkot. Ano na sa mensahe, Pastor, please ko pa-prayer sa akong anak kay crash sa motor o na-crash mag-exunan sa motor. O niya Sweet Vilari, si Sweet Vilari. Ivanias, salamat Pastor. Una nga ako lagi yung panginungdom sa mga ginikan. Doon na po'y maagian ako. Gagmay pag ay mga bata na nagmotor, mga lastikon, mga gagmay kay mga bata ko, Lord. Sa una, mga ginikanan na nagpractice. O niya na ilastik gamay sa mga bata. Malabay na, asa man ang puluton. Umuagi-maagian ko naglaing mga sakyan nagmotor, di pagkapisgat. Kita pang mga ginikanan, ako lang kong ihag. Kanidili man related sa ato nga mensahe ulo. Obligasyon kita na ito itang. Usa na siya ka requirements, isip ginikanan mga pinag. Isip papa o mama. Atong dalos mga pag-ampo ang imuha nga anak, Mami Rosagaran Pogoy, ulo. Dubling amping, dubling ingang, nako sa tanan, mag-ampo sa batas Ginoo. Ingon diha sa Salmo Kapitulo 21 versikulo 1 ngadto sa 10 ngadto sa 8.
ang Dios nga tikbalantay o tikpanalipo dili yun siya matulog. O diya sa bersikulo 8, kanunay siyang nagbantay nimo. Although naasab nato ang obligasyon kung kita mo ang pupas Ginoo. Kaya naghulat man siya, mangita bata, mo ang bata, mo hangyo bata sa Dios, mao man ay ato nga rol. Balik ta mga kaigsuonan sa ato nga mensahe. Ingon diri maigsoon, unya sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron sa pagpabunyag kang Juan. Kinsa may ning adto gayon dito sa area si Jesus ning adto kang apostol Juan gikan sa Galilea. Grabe sa anak siya sa Dios, pinadala siya, buktong siyang anak nga gipakataw ni Birhen Maria. Anak isa man din ang anak, di ba si Birhen Maria? Anong gitawag masag Birhen? Wa pa man siya hilab ni Jose ato na panahon na, wa pa man siya nakikhilawas. That is Birhen. Gilalang man siya sa espiritu, dili man gilalang sa tao, pinaagi sa lalaki. Napundar ang tao, pinaagi sa bana, pinaagi sa lalaki. Gilalang siya sa espiritu, ikso. Ingon ang 14. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan. Nga miingon, ingon siya, ako ang angayan nimong bunyagan, apan nganong ako man, Hinoon ang mubunyag kanimo. Baliban si Apostol Juan, oy kinakabalo ko siya. Ang mga alagad si Ginoo makabalo ba na nga masahir niya ang iya na butangan. Hello, nakaila siya sa ni Jesus nga si Jesus mas labaw pa kay kaniya. Siyempre, pinadala si Jesus sa Dios nga iyang amahan, buktong anak o pinalangga. Ingon diri sa 15. Apan mitubag siya, mitubag si Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay ni ining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. That is one requirements. Ning ingon si Jesus ngadto kang Apostol Juan, sagdira sundalang kay sa ini nga pamaagi makatuman ta sa tanan nga gisugo sa Dios. When we talk about tanan, kung naa sa Biblia o di gani na nimo tanan nimo mabuhat, ayaw pag-clean, ayaw pagpagulbol nga wa ka panalaginis Ginoo, kay wa magani nimo tumana ang mga requirements panalanginan kahatas Ginoo. Di oy ingon diri man kay sunan busa, ingon diri busa minguyon si Juan, awa ka baliban si Juan. Mao may gisulti ni Jesus, ni ingon siya sakti ragon kay niining paagiha makatumata sa tanang sugo sa Dios. Wow, ikaw ug ako igsoon tanan nga naas Biblia nga ipatuman unta sa tawo ato sa mga ano na yung mensahe ni Brother Welberto Bordin or Brother Tata. Salamat sa lahat sa Dios sa imuhang mensahe, Pastor, o sa tanan nga na subaybay sa imuhang pagsangyaw sa salita ng Dios muna arakon. Wow. Kapingan mo sa Ginoo, Brother Welberto Bordin, o sa tanan nga mga Bordin family. Ato usab nga nahibalag pagbalik o nakaila-ila until now, although wa na gid mi magkakita niini. Nagkakita mi mga igsoon pila nakatuig tingali ming labay 20 nakapin katuig or mga 30 na. Apan pinaagi sa panalangin sa Ginoo, pinaagi sa pamaagi sa Ginoo, ikaw ug ako ibin sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, ibin sa Mindanao, Luzon, Visayas and Mindanao, ibin sa laing mga nasod. Wa bagyon nako ni Manolo-Bilo, ibin dinhi gani sa mga FM radio nga naminaw kanunay. Wa gyud nako ni mahibalag, although dunay uban nga mahibalag nato in personally nga moingon sila nga sige di mig paminaw pastor kanang mabuntag sa galanog-lanog sa amo ang panimalay gibutangan na mong trumpa pa dagkong speaker. Grabe siya. Padayon ta maigsoon di anak pagkamayo. Salamat sa Ginoo sa imong nga
kinabuhi brother Tata Wilberto Bordin o kampingan kas Ginoo abisan di kanatan. Niingon dire, human gayon sa pagbunyag kang Hesus, mingkawas siya sa tubig, o niya naabli ang langit, o nakita nila ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati, o mitugdon kaniya. Disisiti mauni giingon sa atong gibasa kaniya. Disisiti o niya niingon dire, o niya may tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon. Ang sa may giingon ang tingog sa langit nga nag-ingon, o sa may ang giingon gikan sa langit, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Wow, dunay tingog sa langit nga nadungog, o katong mga apostol kaniadto nga mismo nga nakadungog mismo sila base sa balaang kasulatan nga atong gibasa. Ikaw ug ako igsoon, kung mahimuot gani nato ang amahan, timan ina di gyud ka pasagdan. Doon na may mga sitwasyon nga daw dili na mo kayang sulbaron sa imong kinabuhi. Doon ay may mga kahimtang ibin sa imong silingan, ibin sa imong isigkataw, ibin sa mga alagad sa Ginoo, dili makasulbad sa problema nga moabot kanimo, timan ina ay Ginoo. Kung makita sa Dios ang imong kasing-kasing una-unang salabutan, gikan sa imong lapalapa aptuhin, mahimuot gani ang amahan sama sa kinabuhi ni Jesus. Niingon ang usa ka tingog, nakalipay kanako pag-ayo. Wow, dalay ko ng Ginoo dinhi mo tapos sa ato nga mensahe mag-amputa. Ang atong oras man kaigsoon alas 6:00 naman o niya ako ning ihatag sa ako nga anak. Although ang iyang gamiton ako lang ini paibalo, ako lagi apon nga account. Kay dili siya kaabli sa iyang Facebook live. Kay doon na po gitawag requirements kining Facebook pa si Ausap. Di siya ka live igsoon. Kay di man siya ka-open. Doon na may requirements nga ipaabot. Maabot ra gina may ako sa ginapadayon lang pag-share. O niya maabot ang panahon nga daghanang mo i-try lang yun sige pag open ay mong Facebook live aron mo abot sa minimum na maka-open na ka ikaw na ang imo ng account ay mo mag-abot tayo sa salamat sa Ginoo inigatak na udapit sa kabuntagon labi na sa request ni Mami Mel Rosagaran Pogoy na disgrasya usab sa motor ang iyang anak si Sweet Vilari Ibanez Maikson Tony Apos labing kamahanan o may kugmaon ka nga Dios tapos ka sa pagdaig pagpasalamat ining adlaw nga Domingo o Dios nga kami imong kitagaano sa buglaing adlaw o ang sa mong kinabuhi nga kami makapasalamat kanakan sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan o sa tibok na kong panimalay sa ako nga among tulo ka mga anak sa akong ugangan o sa tanan na mga igsunan dinhi sa balok o dapit sa Pilipigan edit by Pastora April May Agabduran o sa tanan nga naminaw sa mao nga programa dinhi sa dapit sa Sitio Balocaman o sa tanan karon o Dios nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao ilabi na sa usa ka anak ni Mami Minor Sagaran Pugoy nga nakaroon sa ilang lugar. Lord, ikaw maghahatag og kumpleto nga kayuhan sa iyang nga anak nga nadisgrasya sa mao nga sakyanan. Ang banwa ko imposible nga na kanimo salamat o Dios sa imong pagpanalipod kung unsa may mga sitwasyon o kahimtang do naman sa mga gasgas o unsa man nga kahimtang sitwasyon sa iyang physical karon nga bahin ikaw magakuha niini ikaw magahibalik sa bisan unsa nga sitwasyon pinaagi sa mao nga disgrasya Lord ipahiuli o ipahibalik ang normal niya nga gibati sa iya nga usa ka anak karon na iya gipaabot usab ining mao nga programa pinagi sa mga pag-ako nga nakademo. Salamat usab o Dios sa imong pagtagad o sa imong pagpaminaw sa igsoon ni Brother Rami Talon na nakagawas na sa mao nga tambalanan within 2 weeks. O salamat o Dios sa kadaugan kasiguruhan o kumpleto nga kayuhan nga imong ihatag sa iyang igsoon.
Salamat o Dios sa tanan karon na nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord, ikaw mga panalangin kanila sa tanan nga mga OFW nga nagapanarbaho, bisa pa man sa ilang tasatagsa ka mga Pinoy-anan nga nabilin. Ikaw maglikon, ikaw magaproteksyon, labaw sa tanan, ikaw mag-amping sa ilang mga kinabuhi Ama. Bisan pa man o Dios akong kapigas kinabuhi nga naakaroon hangtod karon na naakaroon sa Bacoor, Cavite City Amahan. Ikaw sa mga proteksyon kaniya uban sa iyang mga kaubanan o labaw sa tanan maghatag ikaw maayong kondisyon kanunay. O laban na o Dios sa tanan nga nagaprocess bisan pa man sa embassy o sa tanan mga offices o Dios nga nagprocess nini sa mao nga papilis ugan nga makumpleto na gyud ikaw sa magahikap sa ilang makasing-kasing. Salamat o Dios even sa ilang matag employer nga dili gyud malato, dili gayon mapadasan sa pagpaabot sa ilang pag-abot sa mao nga dapit Lord. Yahi ang matag usa, diin ang imong Holy Spirit mo'y mulit ka namo. Labaw sa tanan nining mga adlaw karon adlaw sa pagduol sa balay nga lampo ana. Lord ako mga pag-apo sa tanan usab nga mga alagad nga nagapaambit nga nakanimo sa imong mga pulong mga minsay ikaw mga panalangin kanila. Alam kay balong nga langiton imong ibuko sa matag usa ilabi na sa tanang makatawhan nga makasabot kayo sa imong mga pulong mga minsay labaw sa tanan o Dios magkinabuhi niini Amahan. Kadungganan kahimayaan bisan pa man o Dios sa among station manager Pastor Gideon Candelario o sa among uban sa iyang tibok panimalay bisan pa man sa among general station manager nga si Reverend Tim Ryan Makasaon uban sa iyang pamilya o sa tanan nga mga FM radio sa nagkalain-lain nga lugar sa mga sign FM ugan sa mao nga dapit sa Giholngan City. Lord, niningtag na o dapit sa kabuntagon, walay lain namong gituboy igibayaw ang imong pagkamay pagkabutan nga Dios. O salamat o Dios imong pagsustin. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity sa matag usa labaw sa tanan ang pagpanalipod o pagproteksyon pagbantay. Imo gayud kining ipasinati kanang tanan. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo mag-eksonan, manamilit na gyud ang Ginoong ubos nga lagad sa litan atong oras. Although ang murag gining iton over sa ako nga kinamagulangan. Ato na po ko'y i-sit up din sa simbahan. So, salamat sa Ginoo. Dalay ko ng Ginoo sa ngalan sa labing langdon nga Dios ug sa tibok pirsa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaon. Ani anang niyo ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon sa kanginan, ubos nga amigo, nga kanunay nagpaamit o nang hinaot, nga kanunay ang mga pulong sa Ginoo maghari kanunay sa atong kinabuhi. Inyong ubos nga lagad, Pastor Sapri Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagigambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan karon alas 6 13 na sa kabuntagon. God bless everyone.